Kapitan! Help me! Nagbabayad man tilending tata kasano nga taday po yun. Ayan. Sakay akong pwede kwarta. Bakal bote! Bakal bote! Bakal bot! Bakal bote yata! Bakal bote! Ang gatang nga tati plastic dayton. Ay? Gatang ti plastic dayton. Ay? Solve man ti problema ko. Bakal bote yata! Bakal bote! Ay, kuya! Bakal bote! Kuya! Ay, madam! Gatang kayo ti plastic, kuya! Ay, well, madam, pati plastic. Gatangin may, madam. Ay, manong iti may sakilo, kuya? Ay, nangina ti plastic itat na. Sa nga gasaw, ti may sakilaw, madam. Sa nga gasaw? Well, sa nga gasaw, ti may sakilaw, apay dati lakaw. Ada, kuya! Aguray ka lang, kapang ko ala. Ala, sige, garot, madam. Naprom, Sige, kuya, aguray ka lang. Ayos! Paldo-paldo ak man dito yun. Ay, nato niya aja yan. Naunutay. Ay, kwarta ka man kumain nga magkanto magaling. Hindi, kumain. Kuya! Aguray ka! Ay, ito yung media plastic na ilako ko. Gatangan mo, tanusang may supay nga wara dito barangay me. Tanan, huwag na itangay. Tana, ibal lang mulatan. A few moments later. Ay, nagwara. Kapitan! Kapitan, help me!